adlawa karon. Sakto, Biyernes karon. Ug sama sa naandan, adlaw ron sa mga bag-ong makatunan sa ESG ug sa music. Ug tungod ni ana, tapuka na ang tibuok pamilya at ubangan sa telebisyon. Kay magdungan kita sa pagkat-on ug paglingaw. Kauban gihapon si Teacher Jo diri sa unang ang-ang sa pagkat-on. Hello mga bata. Hello usab sa inyong mga kauban diha sa inyo. Andam na ba ang tanan para sa leksyon karong adlaw? Sige, kay andam naman kamo, manguta na ako kaninyo. Unsa man ang atong mga gihisgutan sa ESP sa miaging semana? Yes, naghisgot kita kabahin sa pag-atiman sa atong mga manghod. Diin atong nakaila si Ate Belle. Nakahinumdong pa ba kamo kung giunsa pag-atiman ni Ate Belle ang iyang mga manghod? Correct! Giatiman ni Ate Belle ang iyang mga manghod pinaagi sa pagluto o pagkaon nila, pagpakaon kanila, pagpakidula, pakigistorya, pagpatulog kang Carla, o pagtudlo kang Kenneth sa pagbasa. Very good kaayo kay wala gyud ninyo kalimti ang atong mga nakatunan sa miaging semana. Mga bata, nakasuway na ba mo nga sa dihang pagmata ninyo, inyong namatikdan nga mingaw ang palibot? Wala kamoy nadungog nga kasikas ni mama nga nagluto sa kusina unang hugas sa plato? Wala usab kamo makadug sa iyang tingog nga nakikistorya ni papa o namadlong nila ate o kuya? Kung nakasuway kamo, pareho di ay kamo ni Angel. Dili ni siya anghel sa langit, kundi usa ka bata nga pareha ninyo og edad. Nahibulong siya kaysa iyang pagmata, mingaw kaayo ang palibot o wala siya makadungog sa tingog sa iyang mama. Hain di ay kaha ang iyang mama. Gibiyaan ba kaha di ay siya? Aron atong mahibawan kung asa ang mama ni Angel, maminaw kita pag-ayo sa istorya. Nawala si Mama Rina. Sabado sa buntag. Sayo nga ni mata ang batang si Angel. Apan sa iyang pagmata, nahibulong siya kay mingaw sa ilaha. Wala nang limpyo sa sala ang iyang mama. Wala usab ang iyang mama sa kusina aron sa pagluto. Wala sab kini sa gawas aron sa pagpanglaba. Misyagit si Angel aron sa pagtawag sa iyang mama. Pero walay mitubag kaniya. Mibalik pagsulod sa ilang balay si Angel ug miadto sa kwarto sa iyang mama ug papa. Dito niya nakita ang iyang mama Rina nga naghigda sa kama ug luya kaayo. Miduol si Angel sa iyang mama ug gihikap niya ang agtang. Gihilantan ang iyang mama. Daling miadto sa kusina si Angel aron sa pagluto ug lugaw. Pagkaluto na sa lugaw, nagsandok dayon siya. Nagkuha usab siya ug tambal ug tubig ug iya kining gidala ngadto sa iyang mama. Gipakaon ni Angel ang iyang mama sa lugaw ug gipainom sa tambal. Tibuok adlaw nga giatiman ni Angel ang iyang mama. Pagkaugma, malipayon kaayo si Angel kay ang iyang mama maayo na. Gibiyaan ba si Angel sa iyang mama? Oo,
wala biyai si Angel sa iyang mama kay naara di ay kini sa kwarto. Kaniya pa ang uban na kong pangutana ninyo kabahin sa istorya. Pilia ang insaktong tubag aron kamo makadawat sa inyong premyo. Kinsa man ang bata sa istorya? Si Anna o si Angel? Correct. Si Angel ang bata sa istorya. Unsa man ang nahitabo sa mama ni Angel? Gihilantan o nawala? Sakto, gihilantan ang mama ni Angel. Giunsa man pagkahibalo ni Angel nga nasakit ang iyang mama? Gihikap ang agtang o gipangutana niya? Yes, gihikap ni Angel ang agtang sa iyang mama maong nakahibalo siya nga gihilantan kini. Giunsa man pagatiman ni Angel ang iyang mama samtang nasakit kini? Gipakatulog o gipakaon o gipainom sa tambal? Very good. Giatiman ni Angel iyang mama pinaagi sa pagpakaon o pagpainom sa tambal. Very good kaayo kay nakatubag kamo sa mga pangutana kabahin sa istorya. Apan, ani pa ako'y lain na pangutana. Kung ikaw ang bata sa istorya, buhaton ba usab nimo ang gibuhat ni Angel? Nganuman? Ang pag-atiman sa mga masakiton na sakop sa pamilya, lakip na ang inyong katabang sa panimalay usa ka paagi sa pagpakita o pagmahal sa pamilya. Kinaiya na sa Pilipino ang pag-atiman sa atong pamilya ilabi pagyod kung aduna kini sakit. Ato silang hatagan sa mga masustansyang pagkaon ug ilimnon kay makahatag kini nila ug kabaskog sa lawas. Paimnon usab nato sila sa saktong tambal aron sila maayo dayon. Labaw sa tanan, dili kita maghimo sa mga buluhaton nga makasamot sa ilang sakit sama sa pagpabadlong, pagkiat ug pag-away. Makahatag ug kalipay ug makapahimuot sa mga masakiton ang mga batan-on nga sama kanimo. Ang yano nga gakos makagaan sa ilang pamati, ilang ikahimuot ang pagsunod sa ilang mga sugo. Ani nga ako'y mga pares sa hulagway nga ipakita kaninyo. Piliun ninyo kung asa sa duha ang nagpakita o pag-atiman sa nasakit na sakop sa pamilya. Una, hain man sa duha ang nagpakita o pag-atiman sa nasakit na sakop sa pamilya. Yes, mao kini ang nagpakita o pag-atiman sa nasakit na sakop sa pamilya. Next, asa maniining duha kahulagway ang nagpakita sa pag-atiman sa nasakit nga sakop sa pamilya? Oo, ang hulagway sa mama nga nagpakaon sa iyang nasakit nga anak ang nagpakita ug pag-atiman sa nasakit nga sakop sa pamilya. Ikatulo, hain man sa duha kahulagway ang nagpakita o pag-atiman sa nasakit nga sakop sa pamilya. Correct! Parehong nagpakita o pag-atiman sa nasakit nga sakop sa pamilya ang duha kahulagway. Mga bata, atong nahibaw-an nga ang pag-atiman sa mga nasakit nga sakop sa atong pamilya usa sa mga paagi sa pagpakita sa atong pagmahal kanila. Nahibaw-an usab nato nga makahatag og kalipay
o makapahimuot sa mga masakiton ang mga batan-on nga sama kanimo. Apan kahibalo ba kamo nga mas makapahimuot pa kamo kun inyong ipakita kanila ang inyong mga talento ilabi na sa pagkanta o pagsayaw? Oo, ang inyong talento sa pagkanta o pagsayaw makahatag kanila og lingaw o kalipay hinungdan nga mugaan ang ilang pamati o maayo sila. Karon, kinahanglan kitang mag-practice sa pagkanta o pagsayaw aron mas mapalambo pa nato ang inyong mga talento. Pero sa dili pa, ato una nga hinumduman ang mga nagkalain-laing lihok sa lawas nga mamahimo natong idungan samtang kita nagkanta o nagchant. Unsa man kini sila? Very good! Mao kini ang pagpakpak, pagdukduk sa lamisa, pagambak, pagtap sa tiil, pagkaway-kaway sa kamot, pagtap sa paa, o pag-ikit sa hawak. Ania ako'y mga hulagway sa nagkalain-laing lihok sa lawas na ipakita kaninyo. Isulti ninyo kung unsa kini o inighuman, sundan ninyo kini. Una, unsa man kini? Correct, pag-ambak. Sige, buhata o ilihok ang pag-ambak. Ikaduha, unsa man kini siya? Sakto, pag-ikid. Ilihok ang pag-ikid. Ikatulo, kini unsa man? Oo, pagpakpak. Sige, buhata ang pagpakpak. Ikaupat, unsa man nga lihok ang gipakita? Sakto, sige, sunda ang pagkaway-kaway sa kamot. Ug ikalima, unsa man usab kini? Yes, pagdukduk kini sa lamisa. Sige, ilihok na ang pagdukduk sa lamisa. Daghan og mga lihok sa lawas nga mamahimo natong idungan samtang kita nagkanta o nagchant o kini gitawag nga ostinato. Mahibaw-an nato kung pila ka lihok ang atong idungan sa kanta pinaagi sa hulwarang ritmo o rhythmic pattern niini. Kay nahanas naman kita pag-ayo sa mga nagkalain-laing lihok sa lawas nga mamahimong idungan sa kanta o chant aron makamugna o ostinato, ania ako'y kanta nga ipadungog kaninyo. Dungan kamo sa pagkanta o sama sa inyong gibuhat sa miaging simana, pagkuna-una kamo kung unsa nga mga lihok ang inyong idungan niini. Anaa na ba kamoy mga lihok nga naandam? Very good! Sige, akong ipadungog kaninyo pagbalik ang kanta. Thank you.
Nabuhat ninyo og sakto ang tanang mga buluhato nato karon ug nalipay ako sa inyong kooperasyon. Tungod ni ana, hatagan ko kamo sa inyong premyo. Ug karon alang sa atong katapusang buluhaton, kuhaan na ang inyong lapis, mga krayola ug mga buluhatong papel aron magsugod na kamo sa pagtubag niini. Tarungan ninyo kini sa pagtubag ug humanon karong adlaw kay muanha sa inyo si teacher aron sa pagkolekta niini. Nalingaw kita ug labaw sa tanan, nakat-on pagyud kita karong adlaw mga bata. Ang pag-atiman sa mga masakiton nga sakop sa pamilya nga usa sa mga paagi aron mapakita ang pagmahal sa atong pamilya maoy atong nakatunan sa ESP. Nakamugna usab kita og ostenato alang sa kantang 10 mga daliri sa music. Ayaw ninyo kalimti ang atong mga nakatunan karon kay sa sunod semana atong gihapon kanang balikan. Sa dili pa kita mahuman karon, ato una nga tan-awon ang mosunod nga mga importanteng mensahe o mga pahinumdong. Mga bata nga tinun-an, mao kini ang angay natong hinumduman. Hugasan ang kamot gamit ang tubig ug sabon sa dili pa mukaon ug inighuman ug kaon. Ilabay ang mga basura sa saktong nga labayanan. Hipuson ang mga gamit sama sa duwaan ug uban pa ug ibutang kini sa iyahang butanganan. Mutabang sa mga buluhaton sa balay nga makaya nimo. Magsulob og face mask kun mogawas kuyog ang magulang o ginikanan. Buhaton og humanon gayud ang buluhatong papel nga giandam niining adlaw. Mga pinalangga namong mga ginikanan, mao kini ang angay natong hinumduman. Bantayan ang bata samtang nagtan-aw sa video lessons. Giyahan ang bata samtang nagbuhat sa mga buluhaton ug sa pagtubag sa mga buluhatong papel o worksheets. Hatagi ang bata og higayon nga makaduwa, kuyog ang iyang igsoon o higala. Tugoti ang bata nga butabang sa mga buluhaton sa balay nga kaya ra niya. Nahuman na ang atong ikawalong session sa pagkat-on sa ESP og sa music. Magkita og magkuyog na pud ta sa sunod semana alang sa ikasiyam nato nga session. Mga bata, ayaw kalimti nga ang pagkugi mauyawi sa pagkat-on alang sa manindot nga kaugmaon. Bye.